So hello guys, good morning. Good morning guys. For today's vlog guys is makarog puti na. So mga hoy mi karon, so enjoy pod kayo guys kay mga hoy mi daghan ka. So madyo ni kuan guys, at dili routine sa mga kahoy aris bukid. So agang mga kauban guys, ang mga kuan, kauban talad to naguna na sila kay ayan ako mo intro guys kay murag landong pod paminawon pod feeling kay landong dyan na tas arkasya dyan. Mujaga na tadarig. Di ma so ayan ako intro. So karon mga amig suso guys, baog kailangan magsuso basta ako ni uban ra ko diri guys kay gusto kong tan-aw og mo watch og kumain saan pagkuha og pag-get sa suso mo na. Grabe. First time excited po kay lamit jud pud guys dai paminawon basta daghan mo kauban or namoy kauban daghan ba mo nang lamit paminawon pus kinabuhi bitabod. Manang karon wailingaw so nagkamarag nag-amang mga utok kay basta nagsabi pwersa manang karon nang wa mi mga suso karon sa daghan gani so na-realize sila guys daghan kay tilap sa diri di ay so guys man irrigation guys kana sa man source of tubig diri sa basakan so da nang wa sa diri kuan guys tilap ja daghan na naghanday ka adyon ha na gab initak ha magkuan man ka mo kana ano man ron so darami dire guys asa mo di arame buno. So karon guys, abot na mi dire. Ay laman ta dari mi. Kuya Jason naman ako na maguwang. So dara mi dire guys, abot na mi dire. Hala man mo. Hadlok pug ka na ilang kahoy. Harabi ko jaway lang kahoy. Asa mo dapit? Dali na. Ada sila lagi guys. Kaya nagato ilang kahoy dito na po ka. Kujawa po yun madidit ta din pero yung kujawa po lang kuan diri guys na ambak na kinahinay kay marag delikado musunod pa kanila sa bagi agi anang asa sila nang agi kating labunga men delikado delikado diri guys kay pirating lagbunga de pod kaadyo diri. Asa man taagi may ikaw na mi. Asa ba ka? Ay taagi guys kay murag hinuloon. So mangning kakay ta dinhi. Aray. Kami labunga pod guys itang sabak kay mabujagan ja ta diri dumang. Aray. So mauni guys, among kahoy ang area. Nabunga pod. Tama si Cirilo adto, huy mura naman niglaw, mura naman nagdig. Uy, delikado. Mura naman tas. Uy, niglaw makanan anami. Ang dadama ng muskit mo. Ha? Ibi man ang muskit. Pandit nila kaduha diri day. Sam sila ni mura delikado lagi man na tingog usa na tingog. Ni ikaw una kabig, ikaw ituwa. Ari taagi. Lilaw-law mo gid. Ano sige be? Ari mi agi guys kay mo uy. Lilaw-law mausa ni sagbuta. Buwak ni o sagbot. Ari masiagi sa lugay na ari. Sira man agi anan diri di ay huy maros ni. Madlok tab sila ay mo. Mo join ba? Ari sila ning agi. Unja. Saka ta diri. Uy ginoo ko labod to na lagi. Uy. Wala na nag-hiking diri mi. Hala asa ni padung mi. Ha? Asa may padung? Asa agi-ana ninjo? Tah, baik ta tumi. Tren tu. Ana, kay katul.
Labod lagi madok jug labod guys. Uy kayo dara na buto na. Barok. Madok jug labod guys uy. Aray, kana lagi. Ari kami agi, ari. Ari kay murag ako na siutos ka ng kuan, mapa. Ari ta agi. Labong mino. Uy, bisin ba na ko? Ha? Di lagi salig na ho. Mani vlogger nga isog kadyo. Lami murag. Dito sige sa agi. Di uy diri. Ari maagis ka sarilo ganina. Sakit aday ka. Tabi-tabi na lang gud punta. Sabi. Tabi-tabi. Ato tapad-tapad daw ni Maroy. Aray. Wala lagi. Ganahan ko ganing adventure guys. Dadag muskit na na protect sa mga lamok. Aray, tanong lagi. Ay, naras amo ang kuta. Kuta sa nalagi ko sirilo ari ah. Dito. Kuya, Makoy. Oo, Kuya Makoy. Kumusta? Atong interview ho ning isa kang pangangahoy. Hi guys. Nadahag mga basura ari aw da. Grabe din mga basura ani ah. Na mga basura, grabe mga basura. Ha. Na sinakog mga basura ari ate. Na, basura mo na. Kana. Tu apa? Tahu tadi ada di basura. Kari. Ah. Nah, ini ron. Asa dag vlogger ron. Ay mga guys, nangahoy rami kami kasugnod. Pohon. Wala ikatingog. So nataras. Asa ba kaning agit eh? Bugnang man tani di ay. Kuta na mga igurot. Ay tahuwat mi oy. Ada dito mata. Asa? Asa man ta mo lagbas ato ta? Mulagbas tad to? Ta. Uy. Asa man lagbas? Lagi silik agi. Ako dali. Ambak muna. Uy. Ikaw na, hala ka na sige. Ag source of kuan ha. Kaya labot oy. Aray. Nami manggod ni kay na. Oh, wiranan jud disja. Asa mo nang agite kanina? Adi inar. Ih. Hello guys, magpahaway tag karidyo guys kay delikado man ibori agi anam day awag mga ilong ng mimi na naglusngag na. Nagbodbod mong anang dugay na guys, nagbodbod. Asa ni dapit ate na ata mayahay no. Ay mani padukan ni guys na ay sakop pa din sa mahayahay. Basta sakop ni sa mahayahay. So dami din nagpahuway guys diri sa ilawom sa kuta sa mga igorot. So paway tadi kay kami nandong man dali kay pod. Nandong. Paway sa medari for mga 1 hour. Kaya na po kuan. Unja nga nay. Halami ta nakita ni. Unsa na? Nalalaw kanal. Ano ni magtingon-ming ang atusod sa ilaw? Oo na. Ha? Parang Oh! ay mauday na. Dut. Ta, sudlon ta. Uy, di ko. Langog Guys, din. atong atuon ta. Langog. Atong tuon ta. Taas kayo. Dara gusto nan. Ay kini ta. Kato. Ano, tinawon ba? Among kuan ang taas mo to. Timbur na. Ano, tinawon? Di na. Timbur na taas. Timbur na taas eh.
tinawon ta. Tinawon na to buhog sa kalagma sa nga ilawom. Law kayo nang Di gitbit kayo. atong tinawon ra ba na. Tanay gut. Okay, resort kayo. Bahala ka, atong tinawon. Ang susihon guys, pwede tay buho. Mo ni ayang Asa jisu ba? Buat sa ganay. so karon guys, ang susihon tay buho adto ang kulingon. Ahong tan-awon guys, ag buho nga. Na amre po ko na tigbantay diri dai po. Mo ni kaya si Rilo no katong nai. Padong ato gawas. Ato na to di ay. Ayaw. Uy. Oh, hey. Hala, aw ay, landong man di ay. So di ara guys, di ara. Grabe mo ra maghadlok adyo, murag nasa salida nga katungkuan. Me. Uy. Musod ko to guys, so guys. Nari ko yung mga tubig diri. Asa ni lagbas ka si Rilo? Ha? Asa ni lagbas ka guys? Marag lagbas sa Encantadia. Encantadia ni. Lahadlok po di ay pod kay maron na ibanakon na mo. Sirit og dagan diri. Na guys. Uy. Wa ko kabaw guys kung asa ni sa lagpot or lagbas kay delikado pud mahadlok po ta. Hinlo siya guys sa ilaw pero mahadlok ko unsa nalimatok kun guys ba nag adto kay ngit-ngit naman good pud siya. Naa. Kun sa kadto na hinlo kadto siya. Murag na adrig treasure siguro ta mga tao nag kani naglapot dito guys Encantadia na. Ah, grabe jud. Nice play po diri. So ano sila mga og susu po guys. Need din hiag mga susu pero ako kaila og si susu porma guys. Musud ako suway sa mahadlok sa musud na nagsud to guys ba sa nalimbaroy. Mahadlok po ko nagsud kay lami sa isud to pero mahadlok man ko guys sing lapot. Wa ka bag asan lapot baroy na. So balik na laman ko din eh. So dira gawas na laman ko kay murag delikado kay kuan dyan naglagbas ndak Encantadia na. Wata ko ninjo na onjay. Naw, murag naw ni Kuku. Koko. Koko natin. Kuku ni Martin. Eh, Ayaw. nabali man ni pagtaod. So hello guys, welcome back to my YouTube channel today. So, karon guys, isuman may pangahoy. So, thanks God po guys kay daghan po mi nakuhang kahoy. Tinawag guys. Sinako, di ba? Ug ari jud mas bukid guys. Grabe jud yung kahoy diri, jud mapas mo sa pangahoy. So, karon guys, ayan jud ko mag-end kay ang atong part 2 kay enjoy po guys kay isa-isa kadlaw duhay ma-vlog na to karon kay unja is manguha mi og tilapia. So, daghan kayo guys manang trailing pug kayo kay makuha ginagmay pa man. So atong subaybayan ang ato ang next vlog. So see you for next vlog guys. O amping ka na, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So bye bye guys, see you for next vlog.